Nakatunan ka ron eh. So, ikay intro kay first episode na mo. Naglibo pa ko unsay kuan. Marlo na lang ang podcast ngan. Marlo. Anong Marlon? Mga chismoso. Mga chismoso laki, mga chismoso. Ay, dili tanang laki. Salita ng laki, Marlo. Ang uban, Marites. Kita yung mga legs. Okay ra. O gusto mo i-zoom gamay. Pwede ra. Kaya total, podcast man. Na-zoom na nato. Kasi maura sa atong topic sa mga chismis man sa mga kinabuhi, di ba? Oh, pwede. Pwede. Kanya, along the way, basi makauna natag mga pangutan ng Oh. based sa atong mga own experiences. Bita. Oh. So, Nag-rolling na ni. Rolling. rolling. Kung kasi, Ah. Oh. pag intro Check. sa sir, Check. Mag-intro. i-welcome sa sila kay pag mo mga channel. Kanay, wala man lagi nagdagan. Ang. Recording. Diretso Diretso na dito. Diretso naman dito. mahal. Yeah, di ba? Kaya lagi sa mahalon. Pwede na sa record na to, no? Oh, back up. Aray! Kuyawa na ka. Kaya kayo. Lisod kayo mong gagyan. Pero nga ka ni Agi. So, kung ako pala yung usada rin nag-podcast, marag buang usaon sa yung YouTube yata eh. Na pantom-pantom, da? Wata kaila ng pantom, kinsa na. Ila-ila mo. Alright guys, ako sa introduction. Sa imong channel. Guys, hi. This is so we're making a podcast today with the boys. With mga dope squad boys. Hi guys. And this is our first episode of our podcast. Naghunahuna pa may unsing nga podcast. And all proceeds goes to Charity work na. all proceeds goes to walang hagdan tahanang walang hagdan foundation. Tato na siya mga kimpang na tao. Kimpang na tao. Isura sa kaon na lang tahanan na wala may hagdan. Magbitay gining mga buhay. Wala na mga Batman na yun. Kasi wala mo alam mga foundation na wala pa mga. Kani may angayan. Charity work. Oo, Kinam sa charity kumpanya, work. no? Oo. Oo. Wala kami kasuway charity work. Pero personal lang. Ganang usay Pasko. Kami mang hatag. Ay, gayot. Asa man, ano sa man na sir, kay mo linya ko. Mga kausay a year prior sa pandemic. And then after that, wala na. Magubot kayo. Ganun itong ikaw pa yung hatag. Magreklamo pa. Okay, kuwang. Dumugon Nga nung wala pa. man ni dilata. Dili, sad ka na Anong kulot mo ng noodles? Dili ka na mo, tagaan na ni mo. Mo dagan sila sa ilaha. Mo balik, mga nana. Pero guys, diretso ta, kabantay mo, diretso ta. Oh, mata na kayo. Grabe kayo magkatabihan ba? Oh, lagi. Ay, sa From that. Introduce yourself. Bye-bye. Introduce yourself. Introduce myself. So, this podcast, amot lang kung ang pangalan, kaya ako nag-stress doon ang podcast, ang nga sa podcast is Marlo, which is ang male version sa Marites. Ang mga chismoso na mga laki. Mga chismoso titos of Cebu. Kada. So, ako din si Rex Pao. So, mura ning giimbento kaning podcast kaya wala may mga lingaw. So niya, introduce mo guys. Ako si John Flores, J. Flo, Flores. a.k.a. Rich kids To ng my right. Rich kids ng Cebu. Gago. So, to my left, si ano? Junil. Junil, leader sa kanang tahanang walang hagdan foundation. Ako si EG. DJ. Yeah, sabit lang ako dito. Heartthrob ng Lasyon. PC, ano to? Shareholder sa kwan. Shareholder sa Holder. Quick Walang share. Quick Buys SM Lason branch. Shout Shout out sa Quick Buys. Yeah. Pang libre mag video Di card. katong kuan, nangita magog kuan gyud HDMI to Type C nga nabuan jud ug Cebu ako nagituyok charot. Si Aaron na pa daw yun. Mo na nakanindot sa mga connections. Connections, Network. Tawag ko sa SM Cebu wa. Tawag ko sa thinking to wa. Oh, EG na yes. yun. Mo na ang giingon sa
quote nga, no man is An island. An island. Sorry, pasabot na sir. Bitaw sa Ambot niya nga. Aba nga, ano sila abot sila ka-island? wala daw basta magkuti-kuti na ganun. Oo. May pag naghilom. Muli sa kids Pinoy kay magkuti-kuti pa. Okay naman na Buhat-buhat, connections basta buhat-buhat na sila sila kwarta. Tanawa, diretso na po to. Oo. Okay, Kung naman sa intro. nakay-connect, no? Diretso Tabian na na ginato. Guys, pasensya kayo mo guys. Una pa ganyan mo podcast and wala may kabaon sa dyan mga ko na na diba? Muna naman nindot, raw ba, raw. Nangambog kami sa mong mic. Yeah, di man sila musukol. Patasan na yung mic. Patasan na. Nilpak number 1. Leader. Kanay mic. Patasan na lang. Kaya di man nilak ko ako. Mana siya. So, speaking of foundation, guys, si J-Flo is nakasuway na siya og hatag og mga unsa nang Charity goods. charity goods. Ikaw kasuway na ka, Dol? Sa trabaho. Ay. Lagi ka nang apil lang iba. Ay, kay katagan. Dili, no. Di As a volunteer mo. company, niya to make mga foundation. Pero dili gid nga kanang kusang loob nga napugos ra ka ba? Kanang imo yung kwarta. Pero mutuo ka ng saying na, mutuo mo ng saying na kanang, if you give, You receive. Mao ba lang ako? If you give, You receive. 10 times fold, ganyan. mo na. Di ko, ako, di ko matuo, sir. Hindi ka to? Di man ko bitter and all pero kanang bitong what you have right now is you owe it to yourself. Kanang kay bawo ka nga imo nang gipaningkamutan, wala na naabot kay tungod. Wala siguro pakapin. Wa ka nga naghuwat. swerte, na pakapin nga buenas pero kita man tanan we're working hard for a certain thing. But ang dalag kamera. Ikaw may bitaw. kamot ka tigo, may kamot ka pangitag gig and all. Sakto. Pakakuha ng kamera. Oh. Di ba na kayo nakigihatag sa una, maghuwat ka, magtanga ka, maabot ng kamera. Mata kay memory card, maabot kamera balik. Hindi na biningana. So ang imong pasabot Sir J-Flo, they're not necessarily kanang murag cause and effect nga pero kind of thing. pero by the Dili end of tungod the kay day, nihatag ka, makadawat ka. correct. Wala na kay buhaton. Pero if muhatag man ka na ikaw, or never think of it nga, kay makuha. Balik. Karang na kayo. Man, di kay ko believe anang nga quote. Hatag. Kaya unsay point nga mag-quote ka gunan if di Nihatag wholeheartedly nga ka para Kaya lang nag-expect ra ka nga na mabalik, no? Bidano. Sakto sa- Sakto. 10 times fold. Karon kay times faster. nakakuan ko, naka-realize ko nga Di di na na lang dayon ko mga hatag. Dili sad. Ako muhatag. Kaya Para wala to yung wato. na number one reason yun ni hatag ko kay pala ni mabalik. Sila na yung butasan. Kadawa na ng tama. At least prangkas. Ay, Ako muhatag kog monitor. Expect ko tagan kog bag. no. Nangita na kog bag, man na kog hatag. Hatag na kog bag. Ay, bag hatag. Mana magad. Wala. So na kami kuan kayo kanang Ano nakapangutan naman ka na? kay nalagay ka nang ko nakitaan gud ka nang usay mag-drive ka ba sa daan ana ba yan hindi one bitan na mga ayo ba Malimos. so natapik na mo joy na kung matag ta sig mana mag-good vibes ba ang universe mo ato sa imong Correct. path ba na Well. tanga balik ng mga blessings ana ba pero nahuna sa namo ko basig ang katong mga Di pang tagaan. Di ka to kuan ba mga Sindikato ba ana ba di ba? na kasagaran. Oh. Mana di kay ko muhatagan na. Mas muhatag ko pagkaon siguro. Labi na si Joey kay di ko siya muhatag ko kwarta ko na. Oh. Pagkaon na lang yun. Kay sige remit ra no. I-remit Oh, or mo ka na gani, isuyo, yung magpabuta-buta, magpabuta-buta, naroon magpabuta-buta po na, nung wata ka ba ba? Ako sad. So ako sad. Kay Hindi, nakamikon ko. Di ang ako sad muhatag ko. Basin niya sa ang padulngan ba di na sa bayo. Mo, like, Okay, hindi na ganun, kita rugby. pataka. Sa kanang mga Mutabang na nung kasabi siya, imbis yung matabang na nung kasbisyo. Sakto sad. May pa na lang kumuhatag, imo na lang ingnon jud din. Para rugby, Para sure Para dili sakit sa mong buot. Nga, sila sa mga lipan. Ihirot na ha. Ano ba? At least pangka ba? Pangka.
Ilang ko sa Shaburon, dos o na dos o. Hirot na. Hirot na. Suyupan ang yatay ka. Pandag ikaw na ni mo ha. Oo, kana lagi, kana ba? Sakto bitaw. Puslan man, di Oo, ba? ang naman sad. Nasa kita na Mga nga kuan nga mga tao. Na may uban gid nga kanang addict na jud kignaw nga. Di jud kumata kana maski pagkaon usahay. Pero sakto to sindikato, na ginay sindikato sad gid. So mo na yung thought di ay nga naka 10 times. Na, mao na kay ganahan ko nga nay mabalik na ko ba. Nga na ba nya karon kay naka-realize ko. Ngani din na din ngani. Sakto sa Wala sa takabaw. Nakoy i-share ha. So kay kanang nakoy boss sa una sa akong gitrabahoan before nga. Ang iyang pagkuan sa promotion bay. Kana siya akong boss, manager na siya. Pareho sila somehow same sila ni J Vlog thoughts nga. Kanang and sorry sa mga Diyos nun ha. Sorry kay sa mga Diyos nun, but this is not against nga kanang di sila gato Ginoo. But mura niya murag iyang refuse ang fact nga ang promotion is a blessing. Kana so controversial ha nga topic ha. Kay para niya dili gid na siya full on blessing kay gihaguan na nimo. Mo na. So same thoughts gyapon na ba nga kanang dili kay ko I don't know gyud sa iyang pagstorya but di pod niya ingon nga di ko gato Ginoo pod siya ningon nana. Ang iya lang is kanang promotion dili na siya blessing. Daw. Kamutan na niya. Gipaningkamutan na niya gihaguan na niya. Sa kuwasad ang kuwasad is somehow blessing siya. Kay ngano opportunity man na. Di ba na mga opportunity to be promoted? What if walay divine intervention nga nihatag ana nimo? Mo lagi. Bisa kung saan nimo gago, way opening. Wala Di ba gihapon no. di ba? Sakto. So, dito murag wala nagsumpaki mi ato pero wala ko ni sukol kay. Di ba na mo sukol? Boss man ka. Boss man to, di ba? Pero very interesting nga mindset ba no? Bitaw no. Pero ang both sides sir na sa mga points. Na gani oh. Just to be fair, 50-50 na lang gid ba nga. Dili nimo ako tanan if wala kay sprinkle so, of blessing niya. Iyang gi-credit nang jud iyang hard work gid. Na may mga nangataw which I can't blame them nga murag sukad pagkatao pagkagawas pa lang nila talor siya mama murag hard worker nako dapat ikuan na niya. Naig mga goal. Gabi na goal ba nga makalimot na sila unsay we all it all to him gid ba. Di kay kita Pinoy kuan mo kita ikod kanang ikaw. Katsila mo ko. Kanang Katoliko ba? May kana mga katsila may nagdaog kanang kuan sa kanang beliefs nga. Kanang mga religious beliefs to. Kita ka tungod kay mo na gipakaon to pagsugat pagkabata ana nga kinahanglan na Ginoo di ba? So dapat atong hunahuna kung unsa man promotion gani. It's because of him. Celebrating small wins, mga thank God, mga ana obay ajudayon do. Which is not bad, di ba? Which is very good actually kung diha ay mo murag diha ka nga prinsipyo ka lakaw ba, di ba? Bitaw. More ko similar ko na sa atong industry. Apply lang nato ng sa atong industry nga ako. Magkabaw sa mo kontra kay ko na kanang sana all. Kanang naol. Naol. Kanang naol. Naol si Raul. Kanang ang bayo to. Si Miguel. Same thought. Makaingon ko similar thoughts siya. Kay sayon na kay para sa ubang tao ba nga maingon nga sana all. Pero same with kato ganina nga promotion or 10 times fold nga amo ba gipaningkamutan and all. So sakto lang. And kanang bitaw kanang speaking of blessings ba kanang di ba mo post mo mo sa social media ninyo nga namoy kanang nadawat nga or na-promote mo or mga blessings nga achievement, mga milestone. So you think kanang imong i-post ya maski sa imong channel mo wa magbuot sa imong channel pero ang katong mga tao nga nakakita nga successful ka or na kay nadawat nga blessing ba kay nagtuo sila nga reflect mugiro ka. Mugiro. Actually nindot ka na nga topic ba kanang may pamanot usтрaan controversial gina. Controversial gina di ba? Kadaghan ako kitag thread ana kanang naiuban nga pro ana nga kanang bitter no ang okay kanang wala man, there's nothing wrong when you're posting achievements, di ba? Kay it's some sort of you celebrating your hard work. Milestone diba? Milestone na. Kay for example, ako nakabalay ko. Di ba? Di ba? Bitaw dito kayo. Ma-proud jud ka nga nakabalay ka. Di ba? And sakto. what's the medium right now in this generation to post that? Social media. Di ba? Wala naman. Kaya kung wala yung social media, imagine nimo, manawag magyamo kasi mga amigo. Dul, nakabalay na ko dul. Picture be picture mo gyapon social media. Hindi ko picture, hindi ko mo same magyapon nga same idea magyapon. Ang karon lang is public mo siya. Public lang. Namon kay kanang dili suod nga friends. Di mao sa gina katong latest thread na basa nako nga murag
by the end of the day, sa more perspective sa katanaw. Sa nagbasa. Oh, So, sa nagbasa. bitaw. Kung may-inspire ka, Oh. or maibog ka. Oh. It's Masuya. either ka. kuan po, the way we post. Oh, Lang sa choice of good. words Choice po. of words is very, very Di apod important. magdaog po na Di apod bitaw. magdaog. Sakto yun. Pero if ako, well, sa side engineer mo, if ako yung mga tanon, lamig mag feeling mo flex usahay. Oh, oy, Oh, oy. it's just that make sure nga wa jud kay natumban nga tao. Di kay mo flex ka nga murag okay tungod kay hatagan. Pero ikaw, ani, Dol, kay sensitive tungod ka. ani and all. Ana, like mag-post something. Ako, Naay something in you nga murag makiwawan ka mo post ana. Ako, karon pero Wow. kanang mao lagi na nako na istorya nga amigo kay nako niya murag kanang kuan nami nag-inom-inom mi gamay ana ba niya. So Tangan piyo gamay no. nag-inom mi gamay pero nadaghan ba. Nagsugod gamay. gamay pero nadaghan. So nahubog ng gihak. So katong siyang gayon na kay niapas ko nila pero ang naiparkingan good nga kanang dolra at bang ragyod mi naginom. Wa ko ni park sa tubangan. Nilabay ko ato pa ko layo ni park kay di ko ganahan. Mauwaw ka sa mauwaw imong ko sakyanan. ba kay wala ba ako naanad nga nako sakyanan na ba niya. Niana mo to niya naginom minana siya nga kano sa pa ka na mauwaw o imong gihaguan. Dapat ang imong gihaguan nga mabutang nga naa nimo dili na nimo ikauwaw kay ikay gahaguan. Correct. Sakto no. Nakoy point na. Di nakoy point na Ako makarelate sa jud ko. Nakarelate ko na. Kay di man tanan like for example, kani big example na nako din sa pagpa-flex. Pero kana ako sa kanan kana Raptor. Di jud ko hambugiro na in a sense and then di jud ko na i-flex kay di man akong kwarta. Maski tanan tao may naka Raptor. Pahipi lang jud ko na. Kay di man ako ang kwarta pero when it comes to like Camera. gears, Imuha, kanang- flexi ka. Flex yun. If na ako chance mo flex in a sense nga. Kinudkod ko na nimo no. Ma-proud jud ko. Sakto, Kaya ako sakto. aman ng kwarta, pero ganang hinatag kanang sakyanan, kanang balay or whatever. Pag di kayo ko kay ba mo kung di na ako ang kwarta, di na ako pinangkabutan. Ang satisfaction man sad good. Ang Lahi ang satisfaction satisfaction, lahi sa kanang Lahi, ikay good. naghago og Sakto. pareha ay idol diri ron, di ba? Oo. Kita dyan na to yung ginagawa. Limot na mo. Sige, limot. Halika kong paminaw. Mura na natin nag-istorya na. Oo. Kita, di, wala na ka ng... Lahi kamera. Wala rin eh. Di ba? Lahi kamera. Wala nindot Mura actually beer na ko nga ni kana mo beer. Ay lang. Nindot ani wani edit tayo. Dagit sure gid. Diretso ra gini. Diretso ra ni. Aku Marlu. Muka Nata, ni Mike. Nakuha sa gibita ni nga Mike. Mo kung nagkaon ni. Ice drop. Pero at least no, suya ba kay ko nga mic ba. Ganahan kay ko nga na ako'y nga ni ba. Palita. One Ni time. mahal kayo, 12 min. Mahal kayo. Lahir gyud mga ako ang good mga Hinaguan. dili kuan mga ambassador sa Merpac man sila. Ginagawa sila niya. Giyaguan. Ginagawa sila niya. Gihaguan so. Flex sila niya. Oo, sakto sad. Gihaguan. Ang dyan na i-flex. Oh, Kana gihaguan. milestone ba na kana. Di ba? Na mga amba-amba. Okay nga nung good daw maamba ka kung wala nakita nga. Kani magdugay na ako gusto ipagawas ni. Kana. Pagawas. Sukad ka tong naamba ko, mukha mo dili face to face po nakabantay jud ko mga tao nga mukha na bitter. Dili lang ako mag-mention and all. Makabantay jud ko nga na the bitter. Pero Basta ako dili na ako. Dili ako jud ko na bitan. Ilang Manhina ko daan. ilang mindset ba kay kuan kanang bitang word. Bago pa gani ka nya ano naamba. wait. Wala na mindset. Pero Di ako ba nga itubag- sa sila misturya? Dili ako itubag nila in ako itubag nila in general. Kani ako sa panghambog ako magipanay kamutan. Puta tanawa ko mga upload og di ba consistency. Consistent kayo. The way ko mo Bitaw. approach or whatever. Mo daning kamot sa biyang tao. Gani. Kamo amoy gibuhat niya gusto mo maamba. Ano ba? So Bitaw. murag pagawas lang ko. Kitsa man atong ko. Wala man. Luigi. Buwang. Di na yung one time nga. Nakasabot no. Nag one time nag-post ko. Wala katong rin. Flex or inspire ba? Katong video. Si Ron, engineer Ron, shout out. Ron Rubia. Di-defend gid siya nga mordingon siya ako nga this guy busts his ass like day and night to give content blah blah blah. Oo. May na lang siya and maybe majority of the people siguro nakabantay ato nga naning kamot sabi ako usa ako maabot di ang level. Gani, Di ba ya gani. kay born with a silver spoon nga wa ko'y gibuhat o ko'y gisakripisyo at all. Di kay tungod man ko na sa idea bay nga nagtuo man gud sila sayon maghimog video. Gani. Di ba? Gani. Katong mga wala pa kasuway. Like siguro nakasuway sila kausa. But when you start doing string of contents man gud. Oo. Di ba?
Sus, Diya na magmugawas ang kanang, for example, youth sa tuwa man gud innate sa tuwa nga we try to murag outdo our previous work ba. Di ba? For ganun. example, naka-video kag kausa. Ay mong second video, tanawon mo to nimong first video unsa imong mas papatindot adto. Mao gyud, mao Hantod sa gyud. sige kag kuan until your 100th video, nagkamaayo na imong video ana. Bitaw. Di ba? Kaysa kasara ka nimo at video niya, magsana all na lang kanila, sana all na amba. Wait, Sana all gilibre og kuan sa neon sign sa crafties. Mga puti. Bitaw. Di ba? Oh, sakto na Tungod po na kayo, di ba? Na reason na. Kay bugo man sa ang brand, gamo ambaw og someone nga walay kuan. Sara niya. na feasibility studies gyud. Hindi na ipanghatag nila Sa po mo. ang business is business biya Correct, gyapon. di ba? Ikaw daw, mahatag na kag mahalon Mao gyud. kung wa kay makuha, di ba? Oh, dili. Ako no, if ang brand kay ako di medyo makaingon nga maayo gyud. Ang gitan-aw siguro sa brand ako, especially Moza, is feel lang nako kay di jud na mo matter akong numbers kay di kidako. But ang consistency lang gitan-aw gyud. Oh. Which is one of the most important thing pod when it comes to us Ads. contents, creations, and For all. advertising a product, marketing. consistent Correct. ka. Bahala siya Consistent, gamay diba? ang views sa at Oo. least sige siya Sige gawa ka. sa imong guan ba Yes. feeds. Di Wala ba? ka mo, dali kay mo ma-burn out and all, nga wala pa kay ta nakaabot anang level nga consistent na, ay, padaan na, dag shit mo na. Oo, yun mabot yung burnout Oo, mo kay mabot pa gina. ang content nga may himo unsa pa pero kanya labi na ganahan ka nga 3 times a week ka mo upload or 2 times a week. Ate, maura na imong content nga himo karon ka next week unsa naman siya kung nakasugakod ka sa karon Correct. nga week for two contents or videos nga imong gi-upload next week ka na unsa man kundi ay balik ko na sa tun mo di ba? Oh, yeah. Not to mention ang oras nga imong igahin. Ang edit Diba? gid sa grabe eh. Pare sa ato nga mga papa. Oh, Diba? kana Kamo. sakto. Trabaho, na full-time job. Ikaw, na full-time job. Kani papa. Ay, Papa congrats no, sa papa. AJ Habit. Congrats, Congrats. AJ. Babae to sir no? Secret pa na, secret. Ah, wa pa. Oh, Wala. pinakong TV man na yan. May gender Ah, reveal man na. Katong pinakuan chopper no. Chopper. Drone lang yan, drone. Drone. Oh, confetti Bon, ba? bon, bon. Si- Naman siya yung drone. Ato niya mi sa inyo sir og kuan. Kaya to ikaw may nang imbitasyon ko galingon, oy. Mo gani sa Invite og yourself. di mi di na ko Pero ni- pa madana dol, tagdon. kana sa may mga doon sa imong studio. Kana lagi wala lagi tay parkingan dito na may mga sakyanan good. Maglisod ko ba? GY. Ah, pwede. Balik lang mi, ano. Pwede rasad. If there's a will, there's a way. Sakto. Diba? Sige. Ako sa kuan maghimutang ko kay lain sige awa Junel pag-arena sa studio hikayan tagaman na ba nasa ko ipakaon Abot niya ito, gamay kaya nog dako. gamay lang kay Di man si Johnny lagi kay ako. Sige. i-credits Oh, credit. Shout out sa Sinugba. Ano, maboy. may kay musugba Sa kaoras ng aling. Dugay kay Siga. nya ka kapila ra 5 minutes ug kaon dugay kayo at ay so mana to sir na pagawas na in somehow In some sure nagi masuya ay along the way nagi masuya nimo kung padong kag saka. And ila sang huwaton nga padong mo naog ka. Mabitaw na sa nga mga boring sa kay ang life siguro way suyaon. Kana. Wag man. Kaya ako Agree ko. if ever no nga if magsige na lang ko para sa akong kagalingon, siguro para sa akong kagalingon, sigo angat. Pero nindot sa mga feeling nga mo angat ka and then napadyo na napikhan gamay ka ng suyaon nga masuyag sa mot. Kana Diba? gid. Diba Wa mi daw, sila Mark? mahimo ana. Ano sabi mo? Oo. Kaya ikaw comes in naturally man nga mo angat ka. Kay tungod sa mong ipambuhat. Nya sila sige ra sila hangad sige ra sila hangad. Bato-bato Ako- sa langit. Oo. Wala na ko ka-experience ana. Buutan ko. Nga Nga kanang bitaw ko ano naay masuya. ako kita sa Sa- dito no. Kanang I think kuan sa Pagkataon na? tungod sa siguro kay di sad ko angay kasuyaan pud. Ay, atik mo suya agad ay binuang. ano pa hisgot to Ako sa suya kay ko niyo. Murag generic ra ko nga kuan ba. Dili Kay man good. si J-Flo Oo. Gigi. Dili unfiltered, uncensored. Unfiltered. Si Marlos J-Flo man unfiltered. good, si J-Flo. Naa siya na kanang gitawag nga angst ba. Sa Tagalog ang angas bitaw. Angas O angas si J-Flo is very unique Swag, na. swag. O ang swag ni J-Flo man good, maka-attract og suyaon. Oh. Diba? Diba? So,
So, Sige, audience, confident. Ang confidence Comment niya. down, comment down below kung Comment down agree below, man na, ah. di ba? Ah. Kaya kami, migo magin mi, di ba? Migo Migo kita. magin mi. And Ah. before mi nag-amigo, I was one of his viewers. Di ba? Sa Oh, me iyang- too. Oh, so Kita nagsugod, kita nagsugod. Pag ko, uy na, kuan yun siya kanang murag naagi gara ba? Naigara, di ba? Ang ngayon sad. Nagidating Oh, ba? nagidating ba? Ba, Ayan. sa ako sir, una na kong kita itong i-share ni mo. 200 subs pa si sir. Una ko nga, Bisaya ni? Nala ko ba? Bisaya ni, mayam kayo manulti. May kay manulti. Wala ka na kung May mga- kay manulti jud as in Bisaya. kana Tagalog, English, may wala kay ba? manulti. Kaya taon si tuyo ninyo. Di, kay sorry nga magitag suya-suya, di ba? bitaw. Kay na magi mga tao nga ngay Masuya. kasuyaan. Napoy ubang tao nga murag you just belong to the Correct. general public, di ba? Me too. Di ba? Like, ako siguro, or Ako. si Rex pa, pang masa, gini siya. Ah, Wagi, wala. mayasuya niya, kay buang-buang ning gyate. Di ba? Si J. Flo, nasa J. Gamay- gamay kagulingong, naman ang kinik to. nasa J. kagulingong ka ng kwan ba? Approach, di ba nga? Kung kaangay ka, kung Dili. di ka kaangay, Wala, mahiter bahala jud ka. ka, oh. Wala Wala labot ka. mo. Okay, labot mo. Mahiter jud ka. Pero ang kasagaran, di makita mo guni mo kay say di ko kakita sa mga haters ni J Flow. Pero nabi tay group chat niya ini-introduce nako ba nga mo ni hater ana. Niya makaana ko bitaw sa mao day no. Makasabot ka sa point. I Ato- mean, maski based on analytics wise lang gyud. Kawantay ka sa una nga murag sige kog ingon nga sir tanawa daghan lagi views pero why engagements. Kanang mga wala nang engage, nag-assume ko or maybe dakong chance, mawala ng mga nang hearing lang ba ng sana sa niya video. kanang mga ana ba. Yun sana sa ganun niya pagsulti. Oh, di ba? Hinambog na sa Galicia, ano ba? Pero by the end of the day, Tanaw na Views to good na. Tanaw na to Views, Tanaw na to kung kabaw ba gid ni, di ba? kaya mag, di man sa ginamalikayan, kaya ako so ganang mapinastic. Pero at least I know to myself nga, ako nang hambog, wala. Like, ako agin na ba? Anya ang nakakuha na sir, kay pasabot ato na views sila niya, walay comment. Pasabot ato, wala sila nakita. Nga pwede nila ikasaway. Oh. Di ba? Kay kung naa sila makita, nag-comment na tog dami dito. Di, sa ako sa dagkol, wa sila mo comment, kaya murag na-insecure na lang po sila. Oo, masiguro, di ba? Ala ba? Or Loses lang mo like. mas nasuya. Oo, pa sila. nasuya. Oo, di ba? But in a bad way or in another way, di sabi ako ganahan na. So, kaya maubitaw nang makaingon ko sa mga views and whys nga murag di ko ganahan nga suyaan, di ko gusto nga murag taas upanan ang mga tao kay murag gina-separate ko nila to them, which is ako wa gid ako ganahan gid ako nga halubilo tanan if makita mo sa mga caption nga inamaw ba ya. Mo gani. Huwag kayong maghiya, magtanong, mag-right mid ba nito? Wala Di, na ba? Gusto I ko think- pang masa. I think kuan sir, di naman ko di mo murag ang na-perceive mo sa tao diretso sa imo sir kay Mauna ni. dato. Oh, mauna ni Which is dato. wrong. Di ba? So murag She's right too. di ba? Murag Dato, dili ba sa example ako. Lagi kabuga. Sugod bi ako mobile. Di ba? So nakitan sa tao nga kanang gikan ubos niya nagkakamera na ba. So murag ma-embrace sad siguro ko sa audience nga kanang kanay kay kanay pobre niya na. Si Sir J. Flo kay murag naay kanang Naadaan. na-estado ba nga kanang paggawa sa YouTube M50. Oh, Di ba? naade. Paggawa sa YouTube dindot na kay lighting. Oh, Di ba? no, kawanday Di ba? ka. Oh, di ba? Di, pero bono, 20 subscribers pa ni siya. Oh. Nagtanong Pero na naon sa inyo, like, wag, nasa gibe ubang dato nga hilas, nabe ubang dato nga. Oh, di wala man milingon nga hilas ka. Dato. Pwede na ta, pero pwede na ta maghinilas. Dili ba? Kana mo. Dati, nakay bragging rights. Karapatan, oh. Di nakay mas kisa rights. kung mga tao no kay sa trabaho or bisang asag gusto man jud ko nga mo sabay kana mo ka-level lagi ba? Di gusto nga naay division, naay labaw, naay ubos. Pero makabantay kang anay division. Pero Nay makabantay wall, ko. nay barrier. Pero it's just up to them. Again, perspective. Kaya if one mo mabuhat, if mo na pananaw sa mga Oh, tao. Di lahir ko yung trabaho sa Control naman po. lahir sa Lahir siya trabaho sa nga, social media. oo, kaysa Social media. sa kita na to ano ba na kuan. Di ba lahir itanaw na akong J-Pro barkada ra gid ang tanaw Lagi dili to, gid yung ako- boss ba nga. Ako may hot seat aning giapay. Mo gani Pero gusto nga. mas daga oh. Basta sa kag my good. Ano bitaw? Pero I mean, bahala na sila. Basta ako as long as ka na, nalingaw tos itong ibang buhat. Oh, mo ra gid na. End of the day. Tumban. Yes. Aku Marlu. Speaking of boss kay si
Idol Junel boss at biyan eh. Manager ba? Boss ngi. Honey. Boss lot. Nga naman eh. Hindi, kay ikaw, yung nga sa kapag kuhan? Actually, na ko experience ako na ba nga katong pagka-manager na ko, no? So, naay supervisor nga dugay na kayo. Nya ako, I was kanang, kumbaga, murag paspas akong movement ba? Gikan pagka-regular. Storm ni mo. Ana, ko ni, kay, akong motivation sa dato is, taga-Cagayan ba ako dul? So, akong pamilya, naas Cagayan. So, akong pamuyo dire, layo ra kayo sa akong pamuyo dito kay, lisod, mag-abang pa ka. Di ba? Mag-abang pa ka sa balay dire. May tulugan niya, pagkaon mahal, pamiliti mahal. So, kinamurag, ko nga, kinanglan mausab niya akong lifestyle. Kana at least closer to what I have sa Cagayan de Oro. So, naningkamot ko. Di ba? But wala ko'y vision, wala ko'y goal nga ma-promote ko dapat in 6 months. Wala. Naningkamot lang ko. I let my work do the magic ba? Do the talking. Kanya nakuan man, murag mo nang gingon nga na may divine intervention nga murag nakita. Mo na. Nakita niya nga murag naghago niya ato ning kuan giyahan gamay, di ba? So na opening, apply, nadawat. After 1 year, opening na pod. Dawat na pod. So ayan na. Anya na supervisor nga ako nang nalabuan na manager naman nga ko. dugay na siya atong Dugay na kaya siya nga supervisor. Bitaw na Nya di siya wa siya na promote. So ang panguntahan na ngano wa ka ma-promote, di ba? Bitaw. So unay panguntahan na nga dugay naman ka aday kay ka ngano wa ka na promote. Yan naman to opening dapat pwede rin Pwede na siya ma-apply. Wa siya nagdunga, wa mo nagdunga Wa apply siya na apply. Ang iya lang is murag gi-call out ko niya nganong na manager daw na. Di ba ano na manager daw ko nga bago bugo, pa daw ko. Bugo siya nga mo siya ni-apply. Di ba? Opening. Yang ipagawas kay close daw ko no sa akong boss. Mo na mga crab mentality. Crab mentality. Unya nakalindot na nakalingaw dodol kay ang kato akong boss nga giingon niya nga close nako was not the hiring manager. She was not even part of the panel. She had nothing to do with my promotion. Kaya ang nag-promote sa kuha ang lahi nga site. So niya nakabantay nimo dito nga ulo kay awa ning bata ay mayuhan. Yes, so ikuha ko nila but for them to get me, they had to promote me. So, muna siya niya. Di rin na din masulod ang akong i-share sa inyong tanan. Sige. Ang akong prinsipyo yun sa as I grew older, always be the better person in the room. Bitaw. Diba? Kay naaman yun na sa example sa upat na ton diri naaman yun sa isa sa tong upat nga ngilad og batasan. Di ba? Ako. Di ba? So, nimo it's your decision to be the better person, di ba? For example, si AJ in-attitude ka ron, magsige siya panaway-panaway. Kung ako mapatol ko, di pareho rami. Oo na, maturity. Di ba? Maturity. So, always be the better person in the room. Which is sa GC, I always, always juga ko magtanan na yung mga gubot-gubot. Gi! Ingana ko pagkakama. Sugnod. Gidol, ko na doon. May kay ba? Marlo jud ba? Sugnod. sakto man sa ako sa trabaho kay maski ubang managers kay di man sa na may ubang managers di lang ko mo kasi manan-aw ni. Kung na bitang mag-feel nimo nga they do not know what they're talking about. Putak lang. Manager good ka level and all. And then you know to yourself nga kaya dyan mo shut down, kaya ni mo solusyonan, kaya ni mo like i-interfere para wala na lang. Ay kana, be the better patulan na mo yung putik-putik. Parehan mo level. Parehan mo level. So kaya tayo sa ano mo naog mo siyang level? Ako ingana jugo. Nga ka. Ngawa ka. Oy, pero nindot ba yung content katong how to be happy, di ba? Kung na 4 types of two types of person. Nalimot ako. Sa lain tong channel ang 4. Anto. Lagi plus na ako. Pero yeah, mo na siya. Mo lagi na kay pero ako kay murag feel nako kay dili ko leader nga kon. Kanang dili ko leader type ba nga kanang parehanin yung boss ana mga di ba anang kita do kita no maore kita do are mo ding din nagseparata nana ni division gamay divided okay murag feel ako ay no kabaw ko mo halubilo og tao pero di murag di maikom ko mo mandar maikog ko mo babuhat nila kung silang angay trabahoon ana ba so maglisod ko og communicate nila nga in a way nga dili sila malain ako ba banday ka kanang mao na kasagaran Pinoy kay sensitive ba kayo. Correct. Kaya to kusuga mo mandara ning animal yun. Palasugo. Palasugo kay mugiro ning buang ay. Abi kay na posisyon. Ano ba? Asa naman sa ikaw nagtanga-tanga biya ka dangan di ka na komandaran.
Oh, nagsigil kag barog dira sa portahan unsa magaguard ka? Muna, Diba? muna, akong kwan sa nanadol, maunang, kana mga tawanan nga mga ana is, maong ingana rapod na sila, tungod sa silang pamatasan o pangutok. Lagi. Di ba? So, If you Karaan don't sila grow beyond that mindset nga, kuan na ka, empleyado ra ka, empleyado ra juga hantod sa angkot. Mao gyud. Di ba? So, mo lagi, at least. Kaya nga kung kuan sa nanadol, like, for example, mga tao na ko before no, nga ganahan sila ma-promote, unsaon daw, boss, unsaon, blah, blah, blah. Akong sulti na gid sila, no, and it's the same thing nga akong kuan kang Sir J. Plo, no, pag sugod niya YouTube, kuan sa, trabaho sa, Ayaw diba? sa Ayaw sa gulo ng title. Di ba? Trabaho sa, kay, pag nakita sa mga tao nga, hala, kamao. Sila na mo ingon sa imo nga, promote na. Di ba? Kaysa sa, apply ko, mapapromote ko, mapapromote ko ka ng manager. Pagka-apply, what if, nadawat ka? Nga pa kakabaloon sa imong trabaho. Di ba? You'll end up tiring yourself, proving to them nga deserving ka na nga title. Ika, maato na sad nimo. Back to you. Ano ba? Ate, may pagwa ko nagpa-promote da, di pa dahil ko ready. Sakto Di ba? maganda. Even ako katong pagkaamba na ako, kay makita man ako. Dere lang sa Pinas si Adam Dumagin ba? Dumagin. Katong lang bash sa imo sa YouTube. Dito. Ang bash, ha? Adam Dio, no? Adam Dio. Pwede to siya. Tanawa ko niya ang level of quality at his age. Pero noon, by course or by whatever, iyam ginag-eskwelahan and everything. Pero just the fact nga kaming duha kay amba sa global sa Pinas, maka-insecure kayo yung imong pares Adam. Si Adam, pag yun, ikaw, unsa ka, YouTuber ka, content creator ka, and then usad, director, ambassador sa ubang Turbabels. Filmmaker. Kinsa man si? Si Adam Dumangin. Director na siya, no? Film director. Yung director bitaw. Mana nga ako nga ito nga wa ni sila nasayop. And then, mao na, diha na mo sud nga, ako nahangol na, pero gihatag. Sila yung nakakita. Correct. So, ang mga tao, na-shock sa appeal, pero di man ka mo akong gipa-impressan. Brand may mismo. Tulong mo ko mo, sir. Kinsa man? Si Kuan, Eden. May edit, ha? Edit. Tulong na kaambagod. Si... Walang mag-headset. Left and right. At Kumarlu. Bato pag-record na mo. So, ako lang ni Himo og outro. And please subscribe, support us sa among bagong channel, Marlo's Podcast. And together we will talk about chismes sa kinabuhi. Yeah. So, maura tanan. And see you on the next episode. Ako Marlo. At Kumarlu.